Nabalda na sab ang klase karong adlaw sa San Jose National High School sa Tacloban City. Tungod kini sa classroom activity nga naan sa ubang mga estudyante sa ubang klase nga kagubot nga misangpot sa pagpanik. Ang detalye ni Nico Sereno. Subling nabalda ang klasihan sa San Jose National High School sa Tacloban City. Nang gawas o nagkapanik ang pipila ka mga estudyante human makadungog og syagit gikan sa uban nga mga tinunan. Miadto sab og kalit sa eskwelahan ang ubang mga ginikanan nga nabalaka. Apan nasayran nga ang sinugdanan ang classroom activity di ay naghimo og role playing. Nahugyaw ang mga bata sa usa ka performance. Yung isang bata na tinawag ay while kakanta na po siya, kinuha niya po yung kanyang parang girlfriend. Pagkatapos nagsigawan po yung mga bata. Then at the same time nagtap po sila sa kanilang table. So sa dami po ng mga bata, it caused a loud noise and shouting. Ba't sila na ma'am kinilig? Kinilig po sila, kaya nag-shout sila. Then mayroon naman pong mga bata na sa labas, narinig po nila yung sigawan. So kaya nagtakbuhan sila. Duna na mga pulis daan nga na-assign sa eskwelahan ug miresponde sab ang dugang mga pulis, BFP ug CDRRMO. Sa statement, giklaro sa DepEd Tacloban City Division Superintendent Dr. Sherlita Palma, walay gunshot incident nga nahitabo. Iintindihan natin yung mga feelings ng mga bata, no, kasi with the traumatic experience na ano nila sa June 22, so sariwa pa yun, kaya kunting ano lang pwede nang ma-associate nila. Wala ra gisuspenso ang klase pero girespeto sa eskwelahan ang desisyon sa uban nga mga ginikanan nga mikuha sa ilang mga anak ug nangulisab ang uban nga mga estudyante. Yun na nga yung rene-request natin, yung appeal natin na we should always be na maging kalmado lang tayo at saka mabe-verify natin. Pero again, hindi naman natin mablame yung mga learners kasi nga because of the very traumatic experience. Pagpatuloy pa natin yung psychosocial na support, yung psychological first aid. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.